Papanan niyo, nanang. Mapadak man iji kampusan tao. Sarong karak man titanong day di amang kong apong ma. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainop ko ngamin iti rabi ay. Ay abanak ka daw. Kuy-kuyugan ngagpasyar. Anya? Sa balay ti ipasimuda ag dayjay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinagkay sa abiyag ay manjak mata. Kakaiso na ngawan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang, Iso nga inakman mangitog kal iti kandilay di pansyon na. agawid kayo nga rubje probinsya, nanang. Kapilitan ah. Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag mo na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga kanti pansyon na. Isa pulik ah. Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno adda ka doa. Sige, tapadasag tagpakada iti busme. Taglangan nakpay lang arod iti trabaho, nanang. Papanan yung agin Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanom day di amang ta. Manang pilang. Umay ka. Ay kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tayo pensyong ko. Mapantayo ka da na. Aglugan ta iti lugan da. Isaw ti agmanihaw. Wen manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Juna ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na. Nakaparpardas nga agdrive. Sa dino ngayon tayan di pansyon ni apong. Wen nga raw. Nabaliwan mo't nga minon ti style ti kampusan taw. Uwang nga rod Kan imadong ti pansyon di daw Nagdadagkadan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana. Akuyog tamina. Ni Juna ti sumina. Sige nga raw. Ijay kan abanda, Juna. O sige, nanang. Agpukaw kayo, no mapukaw kayo, Ay na, amang miilpidyo ay di nakadialalaan na. Kaya't ko pa'y diagbiag. Ubingak pa, yamang. Iso adi nakadisuksukunan. Kaya't ko pa'y matiag papas nga agbiag. Kas may sa abalaw. Tamo mat no kasano ti stress ko idi tinay di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nakpa'y suksukunan, wan. Pangasay, mamang milpijaw. Why, damang milpijaw. Di na kami pa'y lasuksukunan nga agnamsat. Takayat mi pa'y ti agbiag. Nalaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida Kasta mag-time ti kinabalo may. Tagba na kami ngarot kiniading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang bingal video. Auntie! Nina, saan na dito ti pansyon ni apong? Ha? Sa dinunga raw. Kaisuwa na ito siya. Iti day siya abanda. Sa bali day ito dungdung awan niyo. Kanunagan na mo da ito'y nakasurat dito Ilpijaw, pati ti apelyido, parehas. Sa bali nga rod, ante. Kitaan niyo mati spelling na anay sa balay. Kan Elpidio Senior day ta. Ha? Ay, wan! Senyor mo't nga agpaisaw. Ay, just kay, kunak ano iso da ito yung ti pansyon ni Apong Mau. Ngala, umay kayon. Nabiru ka kuntayan ti pansyon ni Apong. Aday tan ti pansyon ni Apong Elpidio. Ay, wan, da ito ti gusto nga spelling tinagan da di tatang mena. Wan nga raw, manang. Hay. Akit, ituloy yun at agdong aw, nanang. Ante. Jak mo't makadungaw. Uray siya, makaiso mating. Kasabaligayam di dinong awan tayo di apansyon. Wan nga raw. Ala, agkatawa da kayo din.
Gumatang tayo iti babaw, tagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo, nanang. Wen, tapno masumang tinay tagtagainip kaw. Ti panang sukon ni apong mo kanyak. Jak pa'y kayat ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kong ti pensyon kaw. Nayunam takurang dayta anak kaw. Oh, ataw, ayunak ti kwarta, Mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you ah. Mina, asino day ala kay anak kabado itinalabasay? Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita. Ngam jak mo't amaw. Kaduan sama ni Rongkilyo akaruba tayo. Pun nga raw. Isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman. Tadamagak no asinaw. Ay na, ingkaki di asikaswan dagiti agsangpet a bisita. Siya kundi mapanmang damag no asino day ta. Angkel ko ti kaduak na. Naira na pimasyal ti tabalay. Iso nga inawis ko maten na. Nga umay makipangan. Ta nagawis da Diyo na nana. Ay kasta ka day. Wina, nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo Rongkilyaw. Imay idain. Ngam saan nyo nakita nana? Ay, kasta. Ay, mga kayo lata, kapsa. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay uwin akabsak. Agyaman ak. Angkel, iso ni nana bilang. Isumot na angkel ko ang suto nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka bilang. Uli tagayam ni Rongkilyo day chay. Wain ka ba, guys? Sa di na kinayaban. Tapno na amamok mo't manang. Ay na, busy ka edi kalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamambo kaya. Wain mina, kat amaw, balugayam day di asutaw. Ay ha, padata balaw. Wain, isumot timbaga na kanyak edi nagsarita kamay. Inala na pa nga ti cellphone number kaw. Ha, apay ngay nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya, Nanang, papanan nyo? inakman ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numapanglaws. Ni, adapay lang nabati aya. Awan samot ton. Impabalkot tayo ang amin di kalmanon. Ada pa'y mo't. Inak itudang tasayang matlaang. Pangtadan nyo ngay. Komporme Di ta kasit ga nakaaruban na, tapno di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan ani saling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti dadduman Hello? Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adan ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsat. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, ang yaman nakakapsat. Ay na, urayo mong malukong mo, ta ibalis ko be. Sige ay, sa anak mo't kitay ngagdardaras. Ay, umunag ka pa yung arog, kabsat. Anya naga mo kasi? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? No kasta? Balo ka mo lang, Mina. Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadang arog ka do kabalo Kabusa mo gayam ni Pilang. Isumo lang agkarupa kayo Wen, ngam-ubingak iti 5 atawin. Kung nakidi ang kambal kayo. Ay saan, Suto? Alala, mabilaan ta ibalis ko to impadigom, Mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsong kagayam, Mina. Wen, Suto. Imbagman, ngumsyak, manalo ng lahig. Ado siguro timula man yan. Idi ngumita, awalan, nalako kami na rin. Narigat ang gardin ita,
Taawan danaw. Kasta aya. Ewan, mabaling nga alaang ti cellphone number mo, Mina. Ay, katun na. Day talaga yam. Sure, suto. Diyo na ading ko. Adda madlaw mo, kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada man ng bilen. Sumanil pundamatan. Awan lakit, jay cellphone da timulmulong lunganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas ide akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre da iti cellphone da. Apay akas lang na adik dan nga cellphone. Wano agi games da. Saan samag? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Ay, wala niya. Pasaray makitak ita nga umis-isam kat no kas di nga ag cellphone da. Ang asino nga tangay ti katitex da. Day, nagpapokis ka magmanang pilang. Wayne, tada ka dit ko itangal daw. Ah, kaday, no kasta. Adamat tan nubyaw manang. Wayne, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibaga. Secret pay laeng. Anya, agpadatang arod amakiday ita. Ah, adam ka dit mau. Wun, ngam intun malumpay. Isumalaan nagpakulot ka manen ah. Itangag sa pa kanya. Isu nga una akon ang makidate. Ala, enjoy man ang pilang. Ulitak pilang awan ko mati pangibagbagam iti may papangkalata. Tadyak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alam na lang niya day. Di na kaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Diyak ambo man iti day diya ka nakaman. Namin arwa nga minan analukaw. Suwadi nang kaya't ang makinayatak manain. Anya, di ka madanagan. Tadi kan tulukuan sutaw. Kakaiso na nakasarakak manen iti juwa. Paluspusak kiden. Hintang nga mga anang, mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang ta, awang kwartak, ta sa anak mga agpinpensyon. Saan a problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mutan manang, nalpaskan anak iday. Wayne, Mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumwar ka kadimatan. Una, tainak man mo't makiday. Nanamak man mo't ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Enjoy ang mata. Wala. Enjoy ang tamina. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Okay lang. Awan problema, Mina. Napanak pa nga nagpapukis. Nay, nagpakalbo ka mo ang agpaisawn. Pati tay naraber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusang matan. Wala, tapno preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka matag. Magbagay mo, takulot mo Ay, thank you, para kun kaday taakulot ka. O anya, inta ka di mga anak. Maramdama pa. Nabsuga pa. Inta pa'y lagpag na pagnay di mall. Ag-shopping ta ko ma. Awang magkwartak. Sa anak mga aming agpinpinsyon. San akasking ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malain ag-shopping. Gatangan ta di kayat na. Ay na, nakababain, Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam. Taagayan ayatan. Agasawatan iti mabiait. Basta ilimot na pa'y latilas yung taaway.
Awang kumati pangibagbaga. Wen, danag mo na yan. Imbagak nga Danubyo. Ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day. Nga oray anyan mapaspasamak eh. Awan to kumati pangibagbagam iti maipapangkadata. Wen, promise, Soto my love. Ay na, Ay na. agpada ta abalikid mina. Saan kakadimot ang makaturaw akas kanya? Saan nga ron manang pampanunutak ti boyfriend ka? Agpada ta, pampanunutak mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome kaday. Saan? Small, dark, and handsome. Saan ang natayag? Ala, uray jay boyfriend ka. Saan mo't laan natayag? Agad kadakkel kami lang. Aya, manutawon na nga'y. Inauna iti talo atawon ngam siya. Ha? Ala, pati tawon, agpada na. Unaw, nalukmag kaday. Nakutong, unaw katamtaman. Nakutong, ngamdakkel ti tiyan na. Apay ngay, agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay, kalbo kaday. Ay saan man? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat. Sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Ano? Ne, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kin kalugong yung kay. Why, inuligalo na. Asino ang kay? Isuga. Basta, adda nang regalo. Sana on, adamang regalo. Ay, wan, kaano nga gawid kayo? Tagurdirak iti daing ayawid yaw. Ay, sanak pa'y gagawid ka na kaan. Dito yak pa'y laang. Jak pa'y nalpas nagbakasyon. Ha? Sige nga ron, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damagit ko malaang no, nagpension kan. Pan, kaalalak laing itay. Pumarta nga ron intong bigat. Update ta. Sigay, agsapa ka day, wano malam. Urag siya pa. Agawid ta masapa. Tada pa pa nakitimbalaw. Sigay, si katimbakaan mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpensyon ka? Wine, akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Tama lang ko matikay kung ibagakan ka. Saka mailiw ang maringking ka. Malam Wan, sa ada pa panak iti agsapa. Sige, si katimatungpal, sute. Manang Pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day taw. No kayat mo, ag pinakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akayat tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay. Ala, agpada da itinubyok, manang. Ilimlimid mi mutlaeng ti relasyon may, taparitan da ngamin amakiin na yat. Anya? Alan kita day taladawan, takitaem mo ti ladawan tinubyok. Sinigawat ko la day jay aladawan na, di na kayat nga itag ngam pinilit ka. Ha? Sige. Agpin nakita ta nga road, mina. Ngam agkari ka nga awan pang ibagbaga Wen, uray si kamot agkari kamot manang, para kadatalaeng adwa day tao. Wang, danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak ititalaw. Taggidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo. Paday ta! Ha? Ni Soto, ti boyfriend mo, mina. Wen manang! Sika,
Ni kadimot suto, tinubyaw. Katwang! Apay kay, may siya lalaki tinubiyo, tabi na! Ayan niya, Uncle Mahong Kilyaw. Ah? Ay, nagawid na ni dyan lugar da nana. Tapi nagawid na antik na asawa na. Anya, asawa? Nukasta, at asawa ni Uncle Mo, ama ng lilaw. Saan abalo ni Uncle Mau? Saan nana? Nakasarsaran ta ni antay. Anya, ha? Talaga gayam ama ng lilaw dayjay nga ulitag Mau. Singirat, dagiti nagasgastos ko kankwada. Ay uray siya mga, singirat ti awanan bay na lalakay. Apay? Angat inaramid na uncle ko kada kayo, nana. Ay na, nagararamid kayo iti sakit ti ulo yun, nanang, auntie. Nagkunang kami na makiboyfriend kayo iti saan yung ama mo. Awanan ba inday jay? Isumot lakas taunay apa ng bilin na kanyak. Ajak kano ibagbagati may papan iti relasyon bay. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak pinamati nak tilukaw. Naimbaglakit day. Tajak inso ko ti kinababait kan kwa na. Nga uray kaskasana. Uray siya kbet uray balo Diyak magkayat nga eruk maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa da ng kidda, iwan no nang pasablog kada kayo. Mamati kayo matadagusan. Naawatan nyo. Wang anak ko. Wine ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam naki-boyfriend kami pailaan. Iti saan ang nagbayag na damag mi na stroke kanon ni Soto, kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnakan saan una yan ang makasao. Dahil tangaron, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, Mina. Awan matdakas na kat, no maki-boyfriend kayo iti kabsat mo. Tagpada kayo mat anawaya, tabalo kayo mat nga rod. Tatay ko nada nga rodan, awan innubingan, linakayan, wano binakatan kan ni ayat. Iso na laang, ta nakatumpong kay matitilakay, mananggon daway, ananggon daway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no dadduma. Panagbidot, apakadawan, iti adal, wendo leksyon. Bueno papagayam ditaan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat one in your nose para iti script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello gagayam, naimbag nga oras si Manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasalitan ngayon tayo drama itakat, manipod kanikab sa Trina. Sana pudno anagan ngam, makablawa mampay ni Belinda Ramos, dita Toronto, Christine Gumarang, Gina T. Silvio dita Santa Ignacia Tarlac. Kastiman ti kunanikab sa Trina. Di raman ang biyanang, at dabak ng agayim ko. May sa balo, kan adda anak na ija abroad. Adamat kabsat ko nagbalin na kayan ayat na. Ngam saan da nagbayag, ta nagsapul ti kabagis ko iti upubing. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga ya sinaanak mo Tinabel. Awan mo kabasol ko kad ka. Ngam no adaman. Sorry. Pakawanan na ka, Bel.
Sorry, Garda. Saan natati na ikari para ditong kalamaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali nga ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitati puno. Kung nagtupay ka. Bayan naramid mo ti kastoy kanya kabel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta ka bagis. Pagbayad ka o ni Garda. Nagsina kami ngaminain ket ang mga nusingiran na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apay ang nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Zakon ay ayatan ni Garda. Andan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubeng. Na, agraraman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko maun. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinak ni Garda. Tawan pagbayad kaw. Ayawang kwarta. Ada pang usarak iti basit nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirinak daw. Si Kaman ti makisarita ken kwa na kabagis. Please, uray tagayim mo mag. Ay, ala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Ket pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nitoy. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka, Garda. Desisyon mo dayta. Ngampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina? Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, Garda. Ta siyempre ada basol nakan ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkarina kanyak. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadaol na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensakan ka, Garda. Pasensya kan pakawanam ko man jay kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na? Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, Garda. Inret-retumpay lang amin idikanyak na jay akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet, nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang, Garda. Kinwartaan naklaang dayjay akapsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kankwana. Kinasarita kun ni Garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kang kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay?
Tain regalo namat kanyak na gijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kang katapnawan rere. Sakti mababay ni tikastoy nga raramidan. Nalangarod hulugak nga raon. Apay, di mo inay-ayo aya ka bagay, kat gayim mo ba? Binulbulatsing mo kumakamin Di nakman ni ramraman iti daytoy Abel. Mababay na kung ije gayam ko. No apay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing, sininaam mo na dagos ni Garda. Ay, kahit kasapulak mo't nga rod ka anak ka bagay. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailang na kita. Diyak kamukang ka, Abel. Primo, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyang balay na may kadwa nga inam. Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Bel? Babakitin nakmitlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang? Ubing pangam siya. Ay kahit kanya ko ma. Talaga akastra Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ka agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga ang malumbaan ka, Primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitigatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agipapuno takit tinanaw. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, Primo. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng sambot na ije beer house na dya babae. Naulawan dya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinobya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kalahat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinaya na ija ma'am. Diyak mo ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayan. Sapay masikog ka nun di babae. Anya? Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakaasya ka kan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaatiw nak kano ni tatang, nakaasawa man rin. Dinto asya kat awan pa lang. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armam. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa'y gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, daras Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Agbayad ka na. Uray pauna la abayad tane kasapulak ti kwarta. Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagado ti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tubay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gidi! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maitid ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! Adan di tatang mo, Primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko mati pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paboritog day tatugi. Alaman nga rod, Primo. Kitagyaman na no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anya tinararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma.
Nagis-istorya kami ante. Naimasan na tinagkape kandangan ititugi. Anya? Nagustuhan na tilinintak at tugi. Di namat mapanawan ay. Naghirit iti namin Ken ore ti rice coffee nga impakapik. Nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. Ay, kastaya. Ay, mabit lang ante. At daawag ko. Hello? Ah. Wait. Naglokon. Adalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayon ay tatang? Ikasaryan, tinobya yaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang paymat ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yun lang mo Ado, tiag papaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin tiag balin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, nawan ba't kwartana, tatang? Ha, praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubi, no awan ba't kwartana? No awan ba't trabaho na? O di, awan serbina. Sa nabali Ta para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay timanggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko garda. Ay pangaasim ka di ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singirin dagiti in-inted kuken ka. O saran nyo kit di iti kabarbaro anobyam. Ha? Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Oh, saan, Nabel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak, tasaan kan nasingirin. Papanam primo. Di tabalay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada patrabaho na kanya kante. O sige, mapana kon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inal daw mutta na mapantika nakak dita balay ti gayam kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni garda kang kwana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ah, ilibre na kaya garda? Wen, intag papukis. Kalpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararom ken ka. Awamot ubing agar aram kanyak garda. Sika siguro Kagangay na Makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga sawa kong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan ubiam. Adan, isang asawa ko. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan.
Saan ba na tila ar-aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Alya. Apayaan ni gardangay ta asawaem. Nakadudit ta babalasang isupay laeng may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex-yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatem ay. Subsobrak sublatem. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak nang ngamen. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kaya iso ti type ko. Agin inayat kami ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga ayan ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni itinamin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na di agardan. Tinutupan na di anak kaw. Awan magkididakes na at agpada da mo anawaya. Unangam respeto ko mamad Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lukom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsak manen Iso abay-bayan tayo idan, kabagis. Inton bigatan ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga oray baketak nga asawaem. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talagamat nga ay-ayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ay-ayatin. Wan ba't kit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton bigat. Sige. Babay nga rod ayan. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tibangagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay-aya na tang. Parbangon pa lang. Ay, nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat anday sa ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda. Jak mapanijayan. Mangayab ay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay. Hindi Saan itan? Inutilmutan. Yakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka. Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda kaanakan.
Apay nga dimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siya ka ti pagbalinan na a caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikaso kankwana. Ay ka, wana. Awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman nak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel maggayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina nagarda ante. Wana, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina nagarda ante. Ay sanay! Di ka lagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Ta si ka tinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Lydia, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday. Pinagsasawak nga rod ti kaanakak, gapoy ti panang talikudnan iti gayam ko. Nabainan, iso asana nakasungbat kanya. Intultuloy ko nga rod ti nang hasikasok kan ni Garda. Mano atawan na nagbalin nga inutil, aging ga idipin mo sayan. Alakastan, ti kabsat wano gayam mo, Rina. Alaga gayam ditan, tinagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, pare ti script kan pare ti drama, ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo dahito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama itak at manipod kinipagayam tayo nga isong sa napudpud no anagan. Ngamsakbay na, hello mampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia, dita Puso Robio, Pangasinan, kay ni Ma'am Gina Ganner Santos, dita KSA. Kastoy man ti ko na ni pagayam isong. Dear Manang Biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysa. Asawag, pala pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na gitiaginag, manang. Pala napasama nga katagwanan ti kastay. Apay ngay. Aklunan kayon ti amin, ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Kaya't mga sawan. Addan ar ma'am. Kata na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagpiitan. Nalado ki niya. Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag ka dyan nagaramit sa balay. Nabayag ba siniliw-liwag ko ti pan nakabalaw? Nabiit kit di tawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sabali ading ko. Madali na. Naimbag nga oras mao ading filay. Si ka maggaya, mag-isong, subrag ka Thank you Ay.
tugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Nga pa nga imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan idarirag to ekaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Kasaradagusan? Una, ha? Di tanto malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikat makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sabali daydi mo ng asawam. Sabali matita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti hos. Sapay na urnong tila ba? Bumasi ngamin, ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay di karaya na. Itong bigatin at akuyugang ka. Adapay ngamin aramidag kita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Kan ada papanak no bigat. Alak te dakilap langgana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangar na. Sikatin makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na dyan. Apa Uncle? Ay na! Ay na! Ay na ibagtaimbay ka! Ay hindi bakit mau! Ikakitain! Araribungbungan dagiti tataw di karayan! Ay naigalis ka na! Anya! Sa dino banda Uncle! Condolence bayaw. Ha? Ay agyaman nak! Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakamam mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso manmano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanay? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y man. Mabalin mo pa'y timangi kasal. Muston? Mabutog nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading kaw. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naeddamat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Apay no armam ni Arcele aday. Saan man atila ibagbagam mana? Ang mga lumasulisog ka mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading kaw. Sige, mga sawa kakit di manan.
Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong barok. Sumrag ka. Thank you, Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Un, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Un, no kaya tanak ako ikasar ko adagaws. Amaw, kayat kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anak agad kan nasingput ka. Ay, eksakto lang. Nana. Hambal ka pa'y gayam. Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? Una silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagaws. Kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumwarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agaram manang. Di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko na mga inaklon na ka. Arma manan. Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Diyan anak da tata Francaw na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tapno da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatan tag siguradaw. At least, adan to mangandi nga kanyak no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumatada ng namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, Aklunin na ka. Ano aklunin na? Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulin ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damon wang kao. Magbiro kak to iti baka, Yan sa nga pulo ababay. Pagbalinag to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti saganan no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, I love you to ko naman kanya, Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isang. Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apukaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading ko? Duamot tinobyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kun naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimog minto na ti panagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti maipapahan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti ikasar na. Saan asika? Anya?
Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay. Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ay ayatag na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Duha magayam tinubyana. Lukas na. Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda ah. Dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan yaw? Kaun ah. Tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay, wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan may kini Angelina. Ang sikat, ikasarakaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong? Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anubia. Ay, Baka wanin na kumarsilay. Sorry saanin na maulay. ala, agawid kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana. Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Kasta Imbla na mo't iti itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar Isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy kamat gayam nga uray balo kan. Makapadismaya. Isong aglindipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidemnan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Sikalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kaming kani Arsilay. Sikat ikasar ka. Saanan? Ni? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano, Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubiyakaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Inaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom aya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskartem ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo ti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamaliti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaram iti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngam balo aklata. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutunga. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan ti pagayam mo Isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kayat agaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta.
Sikat ang desisyon para ken ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rudan, ti panang asawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasalitaan, ni pagayam isong. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos kag nginamanan iti tonggal maysa.